dun dun tum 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 tum. Kung matapos na ang tanan, ang himaya ikaplagan, ang kamatayon way gahong, kay sa Diyos man minanuan, mandu iya ko gino sa imong kuskanong buktun. Magmatino manon ako sa pagkamasinulundun. Hili death me, hili death me, by his own hand hili death me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. He leads me. He leadeth me. He leads me. Merciful enough to save.
Salamat niya itong mensahe sa awit. Mayong gabi, mga kapaglaom. Mayong gabi, mga kahigalaan diha sa Facebook o sa YouTube. Malipayon kita karon nga makapadayon kita sa atong programa niini nga series, ang paglaom sa atong kapanahunan. Niining kagabion ato nga i-check ang ato nga quiz sa miaging gabi. Apan kagabi do na tay problema tungod kay nawala ang tulo ka questions. Busa na desidihan nga kadtong tulo himuon na lang to siyag bonus para ninyo. Okay? So siguro malipay ta kay tanan ninyong answer correct na lang gyud kay unsaon nawala naman tong tulo, dili na ma-retrieve. Karon atong sugdan ang atong pag-check apan sa dili pa di ay atong iduko atong ulo alang sa pag-ampo. Amahan nga balaan, kami naga mapasalamaton sa imong pagkamaayo, sa imong paghatag na usab ug lain nga higayon nga kami makabadayon sa programa dinhi. Hinaot ikaw magpanalangin sa tanan namong mga paglaom nga nagapaminaw diha sa Hope Radio 103.7 FM. Ikaw sa mga panalangin sa among makahigalaan nga nagasunod dinhi sa Facebook o sa YouTube. Hinaot nga imo kaming hatagan sa maayo nga salabutan o among masabtan ang mensahe niini gabi una. Ikaw magapanalangin sa tanang mga kapaglaom nga naga-appeal sa quiz. Salamat sa imong pagtubag sa imong pag-ampo. Kining tanan namong ilauman madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dili ta maglangan mga kapaglaom. Ang atong check-in karon ang kagabii na lang nga quiz. Unsa na? Okay. Sige, kinsa ang matuod nga Mesiyas nga gihisgutan sa balaang kasulatan? A. Jesus. B. Bar Kosiba. C. Barabas. So maoning kagabi, the other night? Okay. Bonus na lang gihapon, pero ang answer sa number 1 is letter A. Number 2 question, sumala sa Juan 5:39, unsa ang gipahimangno ni Kristo nga atong pagabuhaton aron dili kita malimbungan sa mini nga Mesiyas? A. Magasusi sa mga kasulatan. B. Dili magatagad sa mga kasulatan. C. Magabasa sa ubang mga basahon o panalagsa sa pagsusi sa mga kasulatan. O ang tama nga answer is letter A. Number 3 question, sumala sa Salmo 41:9 nga ang Mesiyas pagabudhian sa suod niyang higala o kining maong panagna natuman sa Matthew 26:49-50. Kinsa ang ngalan sa nagbudhi ni sa Mesiyas? Options A. Judas Iscariot. B. Barabas. C. Pedro. O ang tama nga answer is A. Number 4 nga question, sumala sa Genesis 3:15, ang mga kaliwat sa babae mao ang mudugmok sa ulo sa bitin o ang bitin mupaak sa tikod sa kaliwat sa babae. Kanus ama natuman ang sa kinabuhi ni Jesus ang kaliwat sa babae? A. Sa pagkamatay ni Jesus. B. Sa pagkabanhaw ni Jesus. Sa pagdagmal kang Jesus. Ang tama nga answer is letter A gihapon. Ikalima nga pangutana, sumala sa Salmo 22:1 nga ang Mesiyas magagulo sa hilabihan o magaingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kini nga panagna sa Mesiyas natuman sa asa nga basahon ni Mateo? A. Mateo 25:46. B. Mateo 26:46. C. Mateo 27:46. O ang tama nga answer is letter C. Ika-unom nga question, sumala sa Isaiah 7:14, ang Mesiyas mataw sa ulay nga babae. O kini natuman sumala sa Lucas 1:26-31.
ngadto kang kinsa nga babay ang natawo ang Mesiyas. A. Ana, B. Elizabeth, C. Maria. O ang insakto nga tubag is letter C. O ang ikapito nga pangutana, nagtuo ba ikaw nga si Kristo mao ang matuod nga Mesiyas sumala sa balaang kasulatan? O imo bang dawaton si Jesus nga imong manluluwas? A. Oo, B. Dili. O ang tubag is letter A. Okay, so mao to ang atong quiz sa miaging gabi di ay, pero ang answer na sa na number 5 to number 7, bonus na kadto. Okay, dinhi ta sa atong quiz karon. Ha? Oh. Ang ato pa na yung quiz kagabi eh. Kaya ni ato pa man itong isang gabi eh nga questions. Karon nagtingob na ta. Number one nga pangutana, kausalang gihapon ako basahon. Sa Ecclesiastes 4:10, labing ubos pila katao ang gikinahanglan nga mo atiman ka na to, o ato usab nga atimanon. Options, A, usa, B, zero, C, tulo. O ang insakto nga tubag is dugay kaayo. Usa. Ika duha nga pangutana. Sumala sa Genesis 28:15, kinsa nga tawo ang nilayas gikan sa iyang puloy-anan kay nakabuhat og paglimbong sa iyang igsuon? A. Isaac, B. Esau, C. Jacob. O ang tama nga answer is letter C, si Jacob. Number 3 nga question, kinsa ang pagailhon nga maglalalang sa tanang butang? A. Ang buhi nga Diyos, B. Ang yawa, C. Walay maglalalang. Ang tama nga answer is letter A. Ikaupat nga question, unsa ang pinakaduol nga galaksi gikan sa atong kalibutan? A. Milky Way, B. Proxima Centauri, C. Big Dipper. O ang tama nga answer is letter A. Number 5 nga question. Sa Jeremias 31:3, ang gugma sa Diyos giunsa paghulagway? A. Adunay kinutuban, B. Walay katapusan, C. Limitado lamang. Ang tama nga answer is letter A. Uy, letter B di ay. Kay adunay katapusan. So, is letter B. Number, ikaunom nga pangutana. Dawaton ba nimo ang Diyos? Ingon nga imong Diyos ug manluluwas? Options, A, oo, B, dili. Ang tama nga answer is letter A. So, dinhi na human ang atong quiz. O, pag-check sa atong quiz kaka-BE. Submit na ng inyong mga result o kadtong ginakuha sa inyong mga sponsor. Itipig lang na siya kay kuhaon na na dinha sa inyo. Ah. Dinhi ta sa atong quiz karon. Ako na ning basahon kaduha ang questions o ang options. Sumala sa buhat 17:31, unsa ang gikatakda nga panahon nga pagahimuon sa Diyos sa kalibutan? A. Pagahukman, B. Pagaluwason, C. Pagatunawon. Usbon ko, sumala sa buhat 17:31, unsa ang gikatakda nga panahon nga pagahimuon sa Diyos sa kalibutan? A. Pagahukman, B. Pagaluwason, B. Pagatunawon. Ikaduha nga pangutana, sumala sa ikaduhang Korinto 5:10. Pila unya ang mga tubang sa hukmanan ni Kristo? A. Katunga, B. Tanan, C. Ikatulo kabahin. Usbon ko, sumala sa ikaduhang Korinto 5:10, pila unya ang mga tubang sa hukmanan ni Kristo? A. Katunga, B. Tanan, C. Ikatulo kabahin. Ikatulo nga question. Sa 1 Juan 2:1, kinsa ang manlalaban nga
mga tubang sa amahan. A. Si Hesukristo. B. Si Gabriel. C. Si Elias. Usbon ko sa unang Juan 2:1, kinsa ang manlalaban ng mga tubang sa amahan? A. Si Hesukristo. B. Si Gabriel. C. Si Elias. Ika-upat nga pangutana. Wala na may dugay kayong upat ng gawas. Number 4 nga pangutana. Sumala sa Santiago 2:12. Unsa ang estandarte nga gamiton sa Dios sa paghukom? A. Kasuguan sa kagawasan ang napulo kasugo. Kasuguan sa kagawasan ang napulo kasugo. Akong usbon ang pangutana, sumala sa Santiago 2:12. Unsa ang standarte nga gamiton sa Dios sa paghukom? A. Kasuguan sa kagawasan ang napulo kasugo. B. Kasuguan sa yuta. B. C. Batakang balaod sa Pilipinas. Options nga akong question nga akong usbon, sumala sa Santiago 2:12, unsang estandarte nga gamiton sa Dios sa paghukom? A. Kasuguan sa kagawasan ang napulo kasugo. B. Kasuguan sa yuta. O C. Batakang balaod sa Pilipinas. Ikalima nga question, sumala sa Pinadayag 3:5. Unsa ang pagahimuon sa Dios sa atong ngalan kung kita magamadaugon? Options A. Papason ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi. B. Magapabilin sa basahon sa kinabuhi. C. Walay gipadayag kung unsa ang buhaton sa Dios. Usbon ko, sumala sa Pinadayag 3:5, unsa ang pagahimuon sa Dios sa atong ngalan nga kung kita magmadaugon? A. Papason ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi. B. Magapabilin sa basahon sa kinabuhi. O C. Wala gipadayag kung unsang buhaton sa Dios. Number 6 nga pangutana, dawaton ba nimo si Jesus nga mahimo nimong manlalaban aron makabot nimo ang kadaugan o maandam sa iyang pagbalik? A. Oo. B. Dili. Usbon ko, dawaton ba nimo si Jesus nga mahimo nimong manlalaban aron makabot nimo ang kadaugan o maandam sa iyang pagbalik? Option, balikon ako. A. Oo. B. Dili. O dinhi na tapos ang atong pasulit ni ining gabhiuna. Daghang salamat sa inyong pag-participate sa atong quiz o kini atong ipadayon sumala sa sunod nga bahin. Thank you.
Mayong gabi na usab sa tanan ng mga tigpaminaw sa Hope Radio sa DXBH. Happy midweek. Alang usab sa tanan nga nagatan-aw sa Facebook, sa YouTube. Ako nagpasalamat sa inyo nga madas pagkapadasigon sa pagpaluyo ni ining mao nga programa. So alang sa tanan nga nagapaminaw sa Hope Radio sa Lanao del Norte, sa tanan nga mga kapaglaom og usab sa Zamboanga del Sur og sa Misamis Occidental. Niining kagabion ato nga ipadayon ang ato nga series ang paglaom sa atong kapanahonan. Og ang ato nga tagan o pagtagad niining taknaa ang ali alang sa panalipon. Ang ali mahinungdanon, mao na nga dinha sa mga kalsada, ilabi na sa mga likuon og sa mga bakilid nga aduna gyoy mga ali nga atong makita. Tungod kay gibutang kana nga mga ali alang sa pagpanalipod sa mga sakyanan. Ang nakanindot sa krimen matud pa sa usa ka tawo ang uban nagsulti mao nga kini sagad may tabo ni bisan kinsa. Tingali si Vicky Mablis sa Selvania, Georgia usab naggunit ni ining yaga-yagaon nga panglantaw hangtod iyang duha katuig nga anak lalaki nga si Freddy gibihag og pabayran sa kantidad nga $225,000 nga lukat kapaglaon. O tingali si Dr. Eleanor Banks sa Chicago nagabati sa samang paagi hangtod nga siya napusilan sa paa samtang siya naningkamot sa pagpildi sa duha ka armado nga buot mukuha sa iyang pitaka. Tingali aning panglantaw gigunitan ni Walker og Mabel Nelson sa Bell Springs, Michigan hangtod o sa kagrupo sa mga tulisan nisulod sa ilang balay niya ng gabi una o gigapos sila o nilaya sila nga gisakyan ang ila nga sakyanan. Kapag laom dili makaayo ang samang pangunahuna, ang krimen mao'y dili na mapugngan bisag unsaon kita makahimo sa pagagulo o sa kapait. Mamuypoy ang atong mga kamot o magaingon nga ang krimen may usa ka butang nga nagakahitabo sa gihapon ni bisan kinsa. Matagpitik sa orasan lahi nasab nga krimen ang nabuhat. Krimen o pagdagmal mao'y buhat nga buot pagataguan aron dili masakpan nga mikuyanap sa tibok kalibutan. Og sa ubang gabi kinsang naibalo kini mahimong igmat nga mutungha sa imong ngitngit nga agianan. Ang mga tigihap nagaangkon kita nagabarog sa mas maayo kaysa usa kay gayon diya sa upat nga mahimong biktima sa tulis, paglugos, pagkawat, pangilad o uban pang krimen. Tanawang natala sa nabuhat nga krimen gisulat pinaagi sa FBI niadtong 1978 o sa kapagpatay nabuhat matag 24 ka minutos o sa kapaglugos sa matag 7 ka minutos o sa kapagpanulis sa matag 68 ka segundo, o sa kapagdapat sa matag 51 ka segundo, o sa kapinugos nga pagsulod sa matag 10 ka segundo,
O sa kapagpangawat sa sakyanan sa matag 29 ka segundo. Mga tulisan, nagtulis mo sobra kaysa 248 milyones dolyares ni adtong 1979 kapaglaom. Hipi sa kapulisan nagapaybalo nga 39% sa tanang giaresto nalambigit sa mga batanon. O kini posible maimo lang ingon sa tumoy sa bukid nga yelo. Ang FBI nga statistics nagasulti kabahin lang sa sugilanon. Hataas nga porsyento sa krimen wala napahibalo mga kapaglaom. Ang kantidad sa krimen nga to sa Estados Unidos niadtong 1979 mao'y molabaw kaysa 30 bilyones dolyares. O kana wala i-appeal sa pag-ihap ang 50 bilyones dolyares nga nabuhat pinaagi sa mapya o ang nakalas nga makinabuhi o tawhanong pag-antos nga nalambigit. Oo, ang krimen usa kada kong patigayon. Apanayaw pagunahuna alang sa usa ka gutlo nga tanang kadautan nga kaliukan mao'y gibuhat pinaagi sa mapya o ang hastig na mga kriminal. Si Presidente Johnson Blue Ribbon Crime Commission nagbalita ni adtong og bisan pa ang mga Amerikano nagpanumpa pinagi sa kultura og konstitusyon sa pagsuporta sa balaod o kahusay, kalinaw og pagkahilwas. Bisan pa niana ang nilabay nga duha ka dekada nagasaksi dili sa bisan onsa apan sa balaod o kahusay, kalinaw og pagkahilwas ang tuig sa isinta mao ang adlaw sa mga kriminal dili lang dito sa Estados Unidos sa pandiyas sa kasadpang mga kanasoran mga kapaglaom. Ang 70s mao ang panahon, 1970s mao ang panahon diya sa bag-ong moralidad o sitwasyon sa maayong pamatasan mao'y naimugso. Kini mao ang panahon nga niabot nga nagapasabot buhata ang gusto nimo og kana nagpasabot sa bisan onsang butang gikan sa pagpanabako ngadto sa paghubo sa publikong mga dapit o pagpakuha sa wala handuma nga anak. Mga kapaglaom, si Presidente Johnson nga komisyon nagalista sa ubang 200 kainungdan responsable alang sa pagkamalinapason o gilatid nga pamaagi sa pagsumpo niining pataas nga paglabyog sa krimen. Bisan pa ni ana 13 ka mga tuig sa ulahi ato na diskubrihan ang pag-uswag wala nagkunod bisan pa ang pag-implementar sa daghanan nga mga rekomendasyon. Mga kapaglaom, gikan sa puloy-anan o sa kabagong kaliwatan sa gisakitan nga mga kabataan, nahimong nagkausa kinsa nagapangutana maduwaduhaon o mahagiton. Mga kabataan ay gugma sa pag-awit o sa pagkakaron kinsa ang ilang mahimong maduolan alang sa maayong pamatasan. Sa moral o espirituhanong sulundan, mga amahan nagabaliwala sa iyang ilang mga buwis, mga inahan nagakuha sa ilang mga gisabak nga mga kabataan. Si Professor Fletcher nagsulti sa grupo sa mga batanon kasagaran ana sa high school nga pagidaron nga wala diya sa paglugos, wala usab diya sa pakigilawa sa suod nga paryente, wala usab diya sa bisan onsang pagigilawas nga kalihukan, nga wala usab sa tinud-anay nagalimod sa iyang Ginoo o paglapas diya sa unang sugo pinagi sa pagbaton sa laing Diyos, mao'y dili malikayan
o kanunay nga ato masaksihan mga kapaglaom. Apan ang pangutana kinanglan atong ipangutana mao, kinsa ang magatudlo kon ang sitwasyon mao eksakto? Dili ba ang paghukom bisan ang maayo nga katauhan sagad na daot diya sa mga kapanahonan? Kon walay standarte sa maayo o sa dautan, sa gawas sa atong kaugalingon, atong mapakamatarong halos bisan onsang mga butang, kita makaimo sa pagpangawat alang sa usa ka butang o kita sa giapon mga tarungan. Kapag laom ani ang dugang at pamahayag sa balaan ng kasulatan, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao. Apan ang katapusan ni ana mao ang dalan sa kamatayon. Proverbio 16:25. Si Apostol Pablo nagapanagna kay moabot ang panahon nga dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan, kondili sa may mga dalunggan nga gikatlan, magatigom sila sa ilang kaugalingon og mga magtutudlo uyon sa ilang kailibgon, og igapailayo nilang ilang mga dalunggan gikan sa kamatuoran, og mangisalaag sila ngadto sa mga sugilanon lamang. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 mga bersikulo 3 o 4. Daghang mga kongregasyon mao'y gisultihan nga ang estandarte sa Dios sa matarong og sa dautan. Iyang mga kasuguan nahimong giwala o dili na mahinungdanon o mao'y imposible nga matuman. Ingon nga sangputanan, daghan ang nagasunod sa ilang kaugalingong kagustuhan, nagabuhat sa ilang kinaugalingong butang, og ang sosidad nagaani sa dako nga pag-ani sa nabungkag nga mga panimalay. Sa Osias 8:7 nagaingon, kay gipugas nila ang hangin, muani sila, maani nila ang alimpulos. Oo, makasusubong pagasultihon, atong nadiskubrihan nga dili nato makabot ang kagawasan pinaagi sa pagsalikway sa balaod. Papahaon ang estandarte sa matarong og sa dautan, og ang kagubot maoy musunod. Roland R. Hickstads, editor sa Liberty Magazine, nagsulat. 20 kasiglo ang nilabay si Apostol Pablo, nagsulat sa usa ka balita sa krimen gitumong ngadto sa Kristohanong Iglesia sa Roma kapag laom. Unsa ang mga patakaran? Makaibalo bata unsa ang matarong og dautan? Ang matagbutang maitom o maputi sa gihapon o halos sa pamaagi nahulog ngadto sa hanap nga maitom diya sa taliwala? Sa nilabay nga panahon, ang Dios naghatag kanato sa usa ka pamaagi alang sa usa ka sosyedad nga walay krimen og kini sa kanunay gituman mga kapaglaom. Ako mao si Yuba nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Egypto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Exodo 20 versikulo 2. O nasa tanan ang Ginoo nagpaila-ila sa iyang kaugalingon ingon nga ilang manuluwas gikan sa pagkaulipon. Siya mao ang usa nga nag-abli sa mapulang dagat sa atubangan nila. Siya mao ang ilang tigpanalipod. Sa laing pagkasulti, siya nagaingon, ako ang nagatiman kaninyo, kamo makasalig kanako. Dayon iyang gisulti ang Diyos nung balaod, aron ang tao
makahibalo sa pagkinabuhi diha sa kalinaw o kalipay. Mga kapaglaom, mao ni ang gipahayag sa unang sugo sa napulo ka mga sugo. Sa Exodo 20, versikulo 3, dili ka magbaton og lain nga mga Diyos sa atubangan ko. Mao ni ang dugang nga gipahayag. Exodo 20, versikulo 4, ngadto sa 6, alang kanimo, dili ka magbuhat og usa kalarawan nga linilok. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Exodo 20, versikulo 7, ikatulong sugo, dili mo paggamito ng ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadtong nagagamit sa iyang ngalan. Kayo sa kaadlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Exodo 20 versikulo 12, ikalima nga sugo, tahoron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo kang Jehova nga imong Diyos. Exodo 20, versikulo 13, ang ikaunom kasugo, dili ka magpatay. Exodo 20, versikulo 14, ang ikapito kasugo, dili ka magpanapaw. Exodo 20, versikulo 15, kawalo kasugo, dili ka magpangawat. Exodo 20, versikulo 16, ikasyam kasugo, dili ka magsaksi og bakak, batok sa imong isig katao. Exodo 20, versikulo 17, dili ka maibog sa balay sa imong isig katao. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katao. Ni sayang sulugoon nga lalaki, ni sayang sulugoon nga babae, ni sayang vaka, ni sayang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig katao. Samtang ang Israel, naminaw sila, natandog pag-ayo. Kon mao kana ang kabuboton sa Dios, nan sila naninguha sa pagbuhat ni ini. Apan dayon, unsa kamalimtanon ang mga tao, og dili buot sa pagsalig sa husto sa pagkasulti ngadto sa huyang nga panumduman sa tao. Gisulat sa Dios kining tanan didto sa duha kapapan nga bato diha sa iyang kaugalingong tudlo. Exodo 31:18, o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. O gihatag niya kang Moises sa diha nga nahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Bisan pa kini may unang igayon nga ang Dios naghatag sa iyang balaod diha sa pagsulat. Kini na imong nagalungtad gikan sa tanang eternidad. Dugay na sa wala pa ang Sinai kapag laom diya na ang napulo ka mga sugo o bisan kang Adan o iba sila na ibalo ni ana tungod kay sila nakasala. Mao na ang balaod sa Dios gikan pa sa sinugdanan. Og niya nga ato mabasa sa
Bugna kapitulo 12 versikulo 7. Og diay usa ka gubat sa langit si Miguel ug ang iyang mga manulunda miasdang sa pagpakiggubat sa dragon. Og nagapakiggubat usab ang dragon og ang iyang mga manulunda. Versikulo 8. Og sila wala makadaog og walay kit-an nga dapit alang kanila sa langit. Og isalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin nga ginganlan yawa og Satanas siya nga nagalimbong sa tibuok kalibutan. Mga kapaglaom, gitambog siya og uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manlunda. Mao na ang gisgotan sa Bugna o Pinadayag kapitulo 12 mga versikulo 7 ngadto na sa 9. Apan adunay mga manulunda kinsa nagpili sa pagsunod sa Dios og nagpabilin matinud-anon sa iyang balaod. Dayigon ninyo si Yuba kamo nga mga manulunda niya nga mga gamhanan sa kalig-on nga na nagtuman sa iyang pulong nga na nagpatalinghog sa tingog sa iyang pulong. Salmo 103:20. Si Adan ug Eva adunay kaibalo sa balaod sa Dios didto sa Eden kay sila nagbati sa pagbati sa kaulaw ug kalapasan human sa pagpakasala. Sila nagaila nga nagsupak sa Dios pinaagi sa pagkuha sa mga butang nga dili alang kanila og pinaagi sa pagsunod sa lahi nga Dios sa panahon nga si Cain nasuko tungod kay gidawat sa Dios ang halad ni Abel og wala ang iyaha ang Ginoo nangutana kaniya kapaglaom. Genesis 4 versikulo 6, nganong nasuko ikaw og nganong nangilad ang imong panagway. Genesis 4 versikulo 7, kung maayo ang imong gibuhat kini dili ba pagadayigon og kung dili ka magbuhat og maayo ang sala nagahayad sa ganghaan. Ang balaod sa Dios nagalungtad ni anang panahona kay kita gisultihan kapag laom. Roma 4 versikulo 15, apan din walay kasuguan dito wala usab ing paglapas. Si Webster nagaingon sa iya nga paghatag o kahulugan, paglapas mao ang pagbungkag o paglapas sa bisan unsang balaod. Webster's New 20th Century Dictionary 1973 edition. Si Abraham na ibalo og nagtuman sa kasuguan sa Dios dugay pagisulti ang balaod dito sa Sinai. Ang nag-ingon siya maga panalangin kang Abraham og sa iyang mga kaliwatan mga kapaglaom. Genesis 26 versikulo 5, kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong mga tulumanon alang sa akong mga sugo o alang sa mga pamatasan o ang akong mga balaod. Bisan pagani, dugay pa ang Sinai. Si Jose, sa sensitibo niyang tanlag, nagmando kaniya sa pagtagbo, sa pagtintal sa asawa ni Potipar, pinaagi sa pag-ingon. Genesis 39:9, siya dili labaw kay kanako niining balaya
og walay bisan unsa nga butang nga iyang gitungina kanako gawas kanimo kay ikaw mao ang iyang asawa. Si Jose na ibalong ang pagpanapaw sa la. Siya na ibalo sa estandarte sa Dios sa pagila, sa matarong og sa dautan. Siya ligon nga nibarog sa dili paglapas sa balaod sa Dios. Ang mga anak ni Israel na imong gitudloan sa pagalagad og pagsunod sa Dios apan sa panahon sa ilang madagmalon nga pagkaulipon dito sa Egypto, ang kaibalo sa kasuguan sa Dios na wala nganha kanila. Exodo 16:28, og mingon si Yuba kang Moises, hangtod ba kanusa nga managdumili kamo sa akong mga sugo og sa akong mga tulumanon? Busa tanawa, ang ikaupat nga sugo mao'y giila sa wala pa ang Sinai. Oo, ang balaod sa Dios mao'y walay kinutuban nga estandarte sa pagila sa matarong alang sa universo. O gusto kini makatingala kanato nga ang Dios adunay balaod nga nagagahom sa iyang gingarian. Si Apostol Pablo nagsulat mga kapaglaom. Unang Korinto 14:33, kay ang Dios dili Dios sa kasamok. Unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 40, apan himua nga ang tanang mga butang pagabuhaton sa katarong og sa kahusay. Walay mahusay nga pangagamhanan nga walay mga balaod. Walay harmonia o kalipay, hilwas nga sosyedad nga walay mga patakaran. Ang balaod sa atong kayutaan mao'y gipasukad diha sa Diyosnong balaod, dinha sa mga lawak, diha sa pinakalabaw nga hukmanan sa Estados Unidos, nagbuntaog gibabaw sa mga ulo diha sa mga maghukom. Napakita ang duha ka mga dagko nga larawan, gikulit diha sa bato. Ang usa nagrepresentar sa gamhanang pangagamhanan o ang usa nagarepresentar sa gamhanan sa balaod o taliwala sa duha, makita ang duha ka mga papan nga bato mga hinigugma. Roma 2:13, ani ang dugang pamahayag, kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasuguan may matarong sa atubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan maoy paka matarongon. Kundili ang mga nagatuman sa kasuguan maoy pakamatarungon. Mao kanang dugang ipayag sa Roma 2:13. Tanawa, dili lang paigo nga maibaluan ang mga kasuguan sa Dios. Kinahanglan kita magatubag. Si Jesus nagingon kapaglaom. Juan 14:15, kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Sa pagkatinuod, si Jesus nagakutlo gikan sa daang tugon, nagpunting nagugma mao'y sukaranan alang sa pagbantay sa tanang mga kasuguan sa diha siya nagsulti. Mateo 22:37, si Jesus mingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing og sa bugos mong kalag og sa bugos mong salabutan. Og dayon siya nagingon,
Matthew 22:38 kini mao ang nahauna og dakong sogo. Og dayon siya nagpadayon sa pagpahayag. Matthew 22:39 og ang ikaduha, sama ni ini, higugmaon mo ang imong isikatao ingon sa imong kaogalingon. Dayon gisubmada ni Ginoong Hesus, dinhiniining duha ka sugo, nagagikan ang tanan nga kasuguan og ang mga manalagna. Kung kita gayod na igugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing, huna-huna o kalag sa tinudanay, kita makapahayag niya ng gugma pinaagi sa pagbantay sa unang upat ka mga sugo. Ang atong pagigugma sa Dios, unang sugo na gayon, ang Dios himuon nga numero uno diha sa atong kinabuhi. Ang ikaduhang sugo nagapahayag ang atong pagsimba ihatag lamang ngadto sa Dios o wala nay lain. Ikatulo ka sugo nga kon kita nagigugma sa Dios, atong tahoron o balaanon ang iyang ngalan. Kung kita naigugma sa Dios ang ikaupat kasugo, kita magamadasigon sa pagtuman sa atong panagtagbo uban kaniya sa matag-adlaw igpapahulay. Kung kita tinuod nga naigugma sa atong isigkatao ingon sa pagigugma sa kaugalingon, kita gayod magahimo niini ang pagigugma sa atong silingan. Ato day matuman ng ikaupat kasugo, tauron o pasidunggan ang atong mga ginikanan. Kung kita naigugma sa atong isigkatao, matuman nato ang ikaunom kasugo, hatagi o bili ang kinabuhi. Ang ikapito kasugo, preserbaha ang kaputli. O ang ikawalo, respetuhi ang kaptangan sa uban. Ikasiyam, maga maminatugdoon diya sa atong relasyon uban sa matagusa. O gang ikanapulo, sa dili pagkaibog ni adtong napanag-iya na sa uban. Kinigibanabana nga sobra kaysa 35 milyones nga mga balaod nga giaprubahan sa tao aron sa pagkontrol sa pamatasan. Apan sa 197 lang ka mga pulong ang Dios naggama sa patakaran sa pamatasan nga sa kinatibuk-an nagalangkob sa tanang tawhanong batasan sa unsa nga Dios kapaglaom. Salmo 19:7 ang kasuguan ni Hiuba hingpit. Dayon nagadugang siya. Salmo 19:11 nga sa pagbantay kanila adunay dakong balos. Mao kadang dugang pamahayag ni Salmista David, ang balaod maulang ang hulad sa kinaiya sa Dios. Mao ni pamahayag ni August Strong, osa ka theologian. Akong subliho, nagingon siyang balaod maulang ang hulad sa kinaiya sa Dios. Karon kita magaingon, ang napulo ka mga sugo, mao ang makita sa kinaiya sa Dios, ang kinaiya nga dili mausab. Kay ako si Yuba walay pagkabalhin. Bosa kamu mga anak ni Jacob wala mga utot malakya stress size. Tanawa, bisag unsa nga kausaban niya sa kasuguan sa Dios, makapahimo nga dili na hingpit. Ang pagkahimong hingpit nga balaod
kini dili gayud mausab kana mao ang kamatuoran nga gisulti ni Jesus sa iyang pag-ingon. Lucas 16:17, apan labi pang masayon alang sa langit ug sa yuta ang pagkawagtang kay alang sa usa ka kudlit sa kasuguan nga mapakyas. Lucas 16:17. Apan ikaw magaingon, ako kanunay nagabati nga ang napulo ka mga sugo nagapugong sa akong kalipay nagahimong kural nga nagali. Roma 3:20 nagaingon, kay pinaagi sa kasuguan muabot ang pag-ila sa sala. Ang Dios wala gayod nagkaulugan iyang balaod sa pagkaimong kabugat sa tao o sa pagdumili sa iyang kalipayan. Diya sa laing bahin ang Dios nagatuyo kanila sa pagkaimong kural sa pagpanalipod sa pagtaming kanato gikan sa kasubo o kasalanan. Siya nagatuyo nga iyang balaod magasiguro sa matag usa nga kagawasan o kahilwas sa bisag asa. Sa pagkatinood ang Dios nagingon kapag laom. Deuteronomio 5:29, o nga naunta kanilang kasing-kasing nga mga hadlok sila kanako o magabantay kanunay sa tanan ko nga mga sugo aron mamaayo alang kanila o sa ilang mga anak sa walay katapusan. Sama lang sa pagtukod nato og mga ali diha sa mga tulay og kabukiran nga kalsada aron sa paglikay kanato nga mahulog gikan sa kalsada. Ang Dios naghatag kanato sa iyang balaod sa pagpanalipod og pagbantay kanato diha sa dalan sa kinabuhi. Apan aduna pay lahi nga katarungan nga gihatag sa Dios ang balaod ngadto sa tao. Kay pinaagi sa kasuguan muabot ang pag-ila sa sala. Roma 3:20. Sa pagkatinod si Pablo nagingon kapag laom, ako wala unta makailaog sala kundi li pa pinaagi sa kasuguan. Kay wala ko unta hiilhi ang pagkaibog kung ang kasuguan wala magingon, dili ka maibog. Mao ka na ang dugang pamahayag. Si Dr. Arthur Beats nagsugilon sa usa ka negro, anigra nga prinsisa, kinsa na imong nadala sa pagtuo pinaagi sa iyang mga gidumalahan nga iyang katahom maoy dili hilabuan. Bisan pa ni ana o sa kaadlaw ang tigbaligya ni abot sa ilang balangay o nagbaligya sa samin. Sa diyang gitanaw niya ang samin siya nalisang pinaagi sa iyang pagkapangit o gibuak-buak niya ang salamin. Ang balaod sa Dios sama sa salamin. Og sa diha kita magatanaw ni ana, sama lang sa nigra nga prinsesa kita dili maimuot sa unsa ato makita. Kay ang balaod nagapunting sa sala nganha sa atong kinabuhi. Paglaglag sa balaod o sa pagbaliwala niini dili makausab sa atong kahimtang. Ang pagkadili matarong sa gihapon magpabilin kana mao ang gipasabot ni Santiago sa iyang pagsulat kapag laom ania ang iyang gipahayag. Jacobo 1:22, apanimoa nga magtutuman kamo sa pulong og dili lamang magap panimati nga nagalimbong kamo
sa inyong kaugalingon. Kay kung may bisan kinsa nga magpanaymati sa pulong o dili magtutuman, siya sama sa usa ka tawo nga nagatan-aw diya sa usa ka salamin sa iyang nawong nga kinaiya. Kay nagatan-aw siya sa iyang kaugalingon, og molakaw, og onya may kalimot kung onsa nga dagwaya. Apan siya nga nagatan-aw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagawasan, og sa ingon nagapadayon nga dili magpapa ni mati lamang nga malimbungon kundili magtutuman sa buluwaton kini siya mabulahan sa iyang mga buhat. Mao nang gipahayag sa Santiago kapitulo 1 mga bersikulo 21 ngadto na sa 25. Ingon nga ingpit sa maong balaod kini dili makasiguro sa pagkamatinumanon sa tao. Ang mga anak sa Israel nagsaad nga sinsiro og ang tanan nga katauhan na nagdungan sa pagtubag og miingon, ang tanan nga giingon ni Hiuba among pagabuhaton, og si Moises nagsugilon sa mga pulong sa katauhan ngadto kang Hiuba, sumala sa Exodo 19 versikulo 8. Sa Roma 6:23 mao nang gipahayag, kayang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang balaod nagapunting sa sala, apan walay gidaganon sa mga maayong butang nga atong mabuhat diha sa umalabot, makaimo sa pagpapa sa sala nga nabuhat diha sa kagahapon. Unsaon man nato nga kita mapasaylo, unsaon nato nga mamalinuwas gikan sa silot sa nabungkag nga balaod, sa diin mao ang kamatayon. Diagyod sa mga ganghaan sa tanaman sa idin atong makaplagan ang mga kapaglaom. Og sa Roma 3:21, apan karon sa gawas sa kasuguan ang pagkamatarong sa Dios gipadayag nga ginapamatud-an sa kasuguan og sa mga manalagna. Kinidili ang balaod nga nagahatag sa pagpasaylo og kaluwasan, kinimao ang iyang grasya. Pinaagi lamang kang Kristo nga sakripisyo makaimo sa tao nga makabaton sa kinabuhing dayon. Kayang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga atag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anak ang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23, mao kanang manindot kaayo nga pahayag kapaglaom. Ang kaluwasan dili maangkon pinaagi sa pagbantay sa balaod sa Dios. Epeso kapitulo 2 bersikulo 8, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuman sa inyong kaugalingon, apan kini usa kahatag sa Dios mga kapaglaom. Epeso 2:9, dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Sa ato pa ikaw nagasulti, kon kita naluwas pinagi sa grasya, kita ba gawas nun sa pagkinabuhi sa pagkamalinapason? Dili gyud. Si Pablo
nagsulat kapaglaom. Roma 6:1, busa unsang atong ikaingon, magapadayon ba kita sa sala, aron ang grasya magapadayon. Ang tubag mga kapaglaom, kana dili mahimo, manay giingon nga gipahayag, kita nga nangamatay ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagkinabuhi ni ana. Ang kaluwasan gikatanyag ni atong kinsa gusto sa pag-apil sa pamilya sa Dios, sa pagkaimong kabahin sa iyang gingarian, og magkinabuhi pinaagi sa iyang mga patakaran. Kapaglaom, tingali kini mahimong mahulagway pinaagi sa sugilanon sa batanong lalaki, kinsa nakapatay sa usa ka tawo nga tanlag sa kasalanan inubanan sa kahadlok. Siya gihukman nga mamatay, apan sa wala pagipatuman sa warden, nagtunol, adunay gitunol ngadto kaniya. Sultihi ko, kiniban nagapasabot nga ang piniriso mao'y gawas nun na sa pagkinabuhi sa malinapason nga paagi, magahimo sa iyang kinaugalingon nga kagustuhan. Kapag laom, dili gyud kana maitabo, tungod kay siya gipasaylo pinaagi sa pagkamaayo sa gobernador. Ang batan-ong lalaki magabati sa dugang pa kaysa iyang obligasyon sa pagtuboy sa mga balaod diha sa yuta. Pinakamainungdanon ang balaod sa Dios, nagapaila sa atong mga sala og nagatabang kanato sa pagbati sa kinahanglan, kinahanglanon sa usa ka manluluwas. Sa atong pagdawat kang Kristo ingon nga atong manluluwas, siya nagahatag sa pagpasaylo o usab sa gahom ngadto sa pagbantay sa iyang mga kasugoan kay siya nagsaad kapaglaom. Herbiohanon kapitulo 8 versikulo 10, igabutang ko ang akong mga kasugoan sa ilang hunahuna o sa ilang makasingkasing usab, igasulat ko kini. Mahimong sayon ang paghimo ni adtong mabutang nga ikalipay mo sa pagbuhat, dili ba? Og mao kana ang gikasaad sa Dios ni adtong kinsa nag-apil sa pagsunod kaniya, siya magasulat sa iyang balaod diha sa ilang makasingkasing, aron sila may gugma sa pagbuhat ni ana. Mao lamang kana ang pamaagi nga ang tao makaimo sa pagtuman o sa pagsunod sa Dios, kay kini mao ang iyang pagigugma ngadto sa Dios nga nagapadayag sa iya nga pagtagad o pagsalig ngadto sa Ginoo. Sa Juan 15 versikulo 10, ani ang dugang ipahayag, maingon nga ako nagbantay sa mga sugo sa akong amahan, og ako nagapabilin sa iyang gugma. Og si Jesus nagahangyo kanato sa pagpakita sa atong pagigugma alang kaniya, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Juan 14:15. Ang pinakadako nga pagdemonstrar sa gugma o pagkamasinulundon ngadto sa kabubuton sa Dios, mao ang pinakadayag nga paglarawan sa usa kamatugnaw mangitngit nga kagabhion
ilalom sa usa ka karaan nga kahoy sa olibo dito sa tanaman sa tinulo sa dugo nagaagas sa iyang nawong ang anak sa Dios nagaampo mga kapaglaom og milakaw siya og yutay sa unahan og miapa og nagaampo nga miingon amahan ko kung maimo ipae ikasaylo unta kanako kining kupa apan dili ingon sa kabubuton ko kundili ingon sa imo Mateo 26:39 ang padulngan sa tawhanong rasa nagbitay sa bitayanan o sa kasadaan nga kalibutan maoy maluwas o mawala kini bang batanong galilianhon nagabutang sa handom sa iya lamang nga kaugalingon apan kita magpasalamat mga kapaglaom nga si Ginoong Hesus iya gayod nga giantos ang kalbaryo sa cross tungod sa iyang pagigugma kanimo kanako aron ang tanan nga magasalig kaniya may kinabuhing dayon nga walay katapusan kon ang balaod mahimong wagtangon o pagaosbon si Hesus dili na kinahanglan mamatay ang kalbaryo dili na mahinungdanon apan ang Dios dili makabaliwala sa kasalanan sa tao siya dili makaimo sa pagpaphalang sa sala ilalom sa trapo kon buot sultihon siya dili makausab sa iyang balaod busa ang makasasala nga tao nagakinahanglan og manluluwas og salamat sa gugma sa Dios nga iya nga gihimo kapag laom nga nagantos siya dito sa cross alang sa atong kaluwasan ato diay nga pasalamatan kapag laom nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus nagapadayag lamang sa iyang dakong gugma alang kanato nga kon ato diay siyang dawaton ato diay siyang igugmaon ato diay ipakita ang atong pagigugma pinaagi sa pagsunod sa iyang mga kabalaoran kapag laom ako nagapanginaot nga ikaw na panalanginan ni ining takna andam ba ikaw sa pagigugma kang Ginoong Hesus aron ang pagtuman sa iyang mga sugo dili mabugat tungod kay ang gugma maoy makahatag og kalipay nga mahimo kita nga masinulundon kapag laom kon mao kanang imong handom niining mga takna nga imong igugmaon si Ginoong Hesus ako ikaw nga gihangyo sa pagduko sa imong ulo ug magahimo kita sa pagampo amahan nga balaan niining matahom nga kagabhion salamat kayo sa mensahe sa paglaom nga ang gugma ni Ginoong Hesus nagahatag kanamog kasiguruhan nga siya mianhi ni kalibutan tungod kay ang tao nakalapas sa batakang balaod sa langit mao na nga ang balaod dili mausab mao nga si Ginoong Hesus mianhi sa kalibutan siya mao ang nagpas-an sa atong tanan nga mga kasalanan salamat kayo Ginoo sa imong dakong gugma dawata karon ang pagtugyan sa imong mga anak nga kon kami nahigugma kanimo among dawaton nga among tumanon ang imong mga kabalaoran salamat sa imong pagpanalangin sa tanan nga nagapaminaw o nagatan-aw sa Facebook ang Dios magapanalangin kaya ako kining ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.
beautiful, and your eyes are like the stars. Your gentle hands of healing, they're inside the scars. Your loving arms, they draw me near, and your smile, it brings me peace. Draw me closer, oh my Lord, draw me closer, Lord, to Thee. Captivate us, Lord Jesus, and set our eyes on You. Purify us with Your presence falling down. And rushing river, draw us nearer, and holy fountain, consume us with You. Captivate us, Lord Jesus, with You. Your voice is powerful, and Your words so radiant bright. And in Your breath and shadow, I will come close and abide. You whisper love and life divine, and Your fellowship is free. Draw me closer, oh my Lord, draw me closer, Lord, to Thee. Captivate us, Lord Jesus, and set our eyes on You. Purify us with Your presence falling down. And rushing river, draw us nearer, and holy fountain, consume us with You. Captivate us, Lord Jesus, with You. And let everything be lost in the shadows of the light of Your face. And let every chain be broken from me as I'm bound in Your grace. For Your yoke is easy, Your burden is light, You're full of wisdom, power, and might, and every eye will see You. Captivate us, Lord Jesus, and set our eyes on You. Purify us with Your presence falling down. And rushing river, draw us nearer, and holy fountain, consume us with You. Captivate us, Lord Jesus,